ilong ko. Gapahan lagi. Ilong. Liwat ka aja ilong. Iya, ang gapahan ni mo day. Sa isang ina. Puta sana ya. Kau dah kurang pakugat kau day. Sana nga Sa kong mama, dapat mampad. Ani gamay na ning asa kay gihurot ni Dalton. Sana na ko pasusun eh. Gali day. Ha? Dagan ko pa. Aray. Hinay mo, hinay ko 6 months pa nila nila. Gatas na. Basta ay lang. Sige na agas. Ipaday mo gawas, patutulog ako. Sige pa kuan. Kit-kit do sila. Ano Gahian lagi ni Bawa pa isa pa kakit-kiban. Matutoy man siya pero pagkaibaw ni jang wajay mo gawas ijang tangtangan. Lalu uy kit-kit do sila. Nabuntas na yan? Buntas yan inday? Hala kadoy orang luuya. Uy. Lagu pa siya. Hatid ka adyo di sabsop na. Si kuan gani si nigsubsub sa sila. Ang namera ba sa feel na makuha ano. Aksi ayun ba sa mga alger magpasusun ta ako dadot ida to bilaran pa To sa bilaran bitaw nag Uy lang og sinusun. kuan to ag si Irene og katungahang anak. Supsupi jud na. Do, ha? Ano to? Tulog nga lang inuson. Wala nabuntas man ni day. Luoy lagi ka adyo. Nabuntas jud kay ana. Nga naman jud siya. Kusog man day. Uy, buaw magsinusan. Mura Unang tutoy lagi kusog si Jam. Tutup da pagkaibaw dud ni jang way mo agas mo tong di na jaganahan mo tutoy. Uy, wala yung taong mi. Luda ba na ako kumagkan, uy? Ayan ko ka. Mabati ko ni. Bubulas na. 8 to 9 cm naman. Mas mahal pa man. Sakit yung suso, sapsupan. Di man. Kaya mauman siya sa masuso. Kamao lagi. Ika na. Kato may di sa kamaurad tong gibiron. Uja, mina. Nakakuha dyan siya. Ilan ka dyan? Ha? Ay, ito ganito ko. I love you. Kaya, wala ko rin ako. Na, ito mo, doon ka rin bahay. Mo ka rin magkauyab doon mo dalton. Di ba dahil magkauyab mo magbuwang rin dalton ni mo. Bao, buwan ra. Dua katin. Uyab din. Mabagod ka ka. Buwa ka mo to ka. May problema. Ako dito dagwa pa. Sa grabe, kikuan naman. Sagdilawan. Si Ma'am Irene og kato si Alton amada na may igagaw magtagsa. Nautan ay rin. Nung kuan lagi po to sa nahabi ko. Nag-post man to. Dika to mas tagbilaran na mo biyahe ko na ko nga ko. Pila ba din naka months na yan na ikuan. Incubate. Nasay ka na na bridge ba? Pwede raman to sa Ma'am imo nga ingon ina. Adi mata ba? Maliwat to na ulos na. Di mata ba? Pikas ko no dai, pikas dai. Kasi nung kana na mo angay pa kada ni pikas. Lahi mo puniglasan ning pikas, kuan mali. Nalibang na ba na? Nagana si Riba. Sama dalawa ni sir? Yes. Ma, pag primerong kain nito ba nakalimot ko? Kita yang begini nila. Sundo na na nalibang. Keempat betul mah katolo na. Ang manipon ba? Di mag-preso. Gawa na yun sih. Kamu sana? Mura naman na siya buwan ng lenisin mo. Isilan. Ang dagan lang ko paggawas. Kagam. Ibe. Duga-dugaan na yung lolo. Lolo Roy.
Nakatrabaho na na Hilda? Ha? Hilda ba? Naalanas. Nakabalahay. Ah. Man ganas. Arger. Si Jenny Puli ni Ayeng. Siya kulit ni ko. Ando eh. Joy. Asawang alom. Kaya mas Joy. Makaitil siya eh. Ha? Nakaitil. Di ko nakita. Tulugan daw kita na naman. Hindi pa. Pila man. Buwan pa na sila nakita. Ha? Buwan pa. Tigmila ko na kayo mga mama. Lalim ko, ano ba po? Lalim ko mo. Mga garay, napos mama. Day. Kaya mo niya, day, dili pa, kalimot-kalimot. Matulungan sa tayo kay. Mga garay, napos mama. Mamuran. Ano mo din ano? Gawa sa matas lo. Imo nang ganyan na. Ganyan na anak. Naala din ni nang buwan. Sangit. Ganyan na dito na. Labos. Buntis pa kay. Ang magatasan ba? Doon. Dito ka ng law, di ba? Oo. Magunta daw. Law. Dito ka ng Milo. Ako naman ang ipainom sa pag-iya. Pag-iya ko sa Milo. Kaya suglay, Bet? Ano ba? Mama. Ha? Ya. Sorami. Ha? Sorami, ano? Matangin mo to to. Si Irene, magani ko nung naabas Irene din eh. Ikaw na po pagkutun. Si Irene may pagkutun nila. Di, bata ba din? Ayun. Irene, ako naman. Yung buros na mas Irene. Galing na ngayon. Umangkuroy. Ano, balakay ba? Ay, depende sa mga situra mo. Umang, si Ma'am Irene. Ang nag-ingon kung na nurse, mami, manila ang tawag nito. Okay na po, si, ingay. Ako mga kaniliro. Bibiron. Papan. Kaniliro mo kay